One-stop shop alang sa pag-renew o pagrehistro sa mga motorbangka sa Cordova, Lapu-Lapu City o Olango Island, gipahigayon sa gym sa lungsod sa Cordova. Atol sa maong kalihukan, gipaubos usab sa modified basic safety training, boat handling and safe navigation ug engine operation and maintenance ang tanang mga boat captain ug motorman. Matod ni Mark Raymond Cinco, Shipping Operations Specialist sa Marina 7, nga mahinungdanon gayud nga maparehistro ang tanang mga motorbangka. Busa ang Marina na ang mipaduol silang serbisyo aron maaghat gayud ang tanang nanag-iya og mga motorbangka nga moparehistro ug mulukat og safety certificate. Ma-train sila unsa ang pag-handle sa mga pasahero. Tapos katong about sa boat, kung rehistrado siya, masubay gyud nato nga ang paghimo o paggama sa gani sa mga bangka is in accordance sa standard sa marina nga kuad. Dili lang siya kanang mahimo lang sa maghimo, so dapat gi-inspection siya kung kuan ba maayo bang pagkahimo sa motor bangka.